Maayong hapon mga higala. Tama sa inyong nakita na ako dire karon sa may Agdao Farmers Market, no, or Agdao Public Market. Atong i-check ning bag-o lang nga giabrihan nga palengke sa may Agdao, no. Na ako dire sa gawas kay para naamoy idea sa iyang design sa gawas. So kung makita ninyo inana, no, mao na siya ang design, iyang exterior, no. Kung makita niyo ang detalye na siya, mga buslot-buslot. Kung makakuan mo, makahinumdum mo, pareho na siya dito sa may katong sa India na no, Taj Mahal, no. Eh kana nga design is for para maprotektahan sila sa kanang kainit, no. And then sa airflow pud niya, no. Ang design niya, no, maay kay nag-incorporate nila ang inana nga design, which is good para sa ventilation sa public market, no. So muna siya ang sa exterior niya mga higala, no. Try na tuog ka ng suroy dito sa sulod mismo. Tanaw na to kung sa to ang makita dito sa sulod sa palengke. Actually ang whole project wala pa ni siya nahuman, no. Murag phase 1 pa yata ning na turnover. And muna ang iyang entrance. Nakita ninyo ang entrance. Kaya ang floor niya kay green. Anadis lang murag kuan dire, oh, morning nga project na nasa project description, no. Mao din ang iyang kuan. Tulo siya ka face, no. Kung makita niyo tulo ka face ay a source of fan na ni kaysa kanang sa national budget, no. Of course, supervised niya sa DPWH June 11, no. Ang gross floor area di ani mga higala, kung makita ninyo, para sa building area is 6,016 square meters or kapin sa tunga sa hektarya, no. And then napo ni siya dome nga area nga 962 square meters. So ang total niya nga area sa tibok nga project is 6,978. And then dito sa ilang rentables na stalls sa ground floor na ay 390 ka stalls and 254 stalls installed so far. And then sa second floor na ay 229 and 167 ang installed na stalls, no? Ang total na ni mga higala is 714 ka stalls ang tibok building. So muna yung itsura, no, sa sulod, makita ninyo. Pagbungad pa lang ikan sa entrance na aday ng mga isdaan. So atong saruyon mga higala, no. Oh, busy, medyo busy na dire ang area mga higala. Daghan na po ang mga negosyante, no, ang mga store owners nga naa dire. Isdaan ang sayang ground floor. Pangitaw na po mga higala ang sa mga meat section, no. Hindot ang ilhang kuan dire mga higala, no, mga stalls tanawa. O stainless hindot ang ilahang mga area dire. Hindot gud ang pagka-design mga higala, no. Kuan siya modern gud siya, no. Modern siya sa para sa public na palengke, no. Pangitaw na to ang meat section, no. Ay lang meat section na po dire sa ground floor, no. So actually wala pa gud din siya nahuman dire mga higala, no. Padayon ang construction. Padayon ang construction dire. So muna siya ang sa first floor. Muna siya ang sa first floor mga higala, no. Tanaw na to kung asa, kung
Tama ba nga naa sa kung tama ba nga naa sa ground floor ang ilahang poultry? So na ang meat section, no? Sa ginaingon na ako, ang meat section nila na diri sa may ground floor. And then ang ilang poultry na area nagyapon sa ground floor. No? So mo nang itsura diri mga higala, no? Modern. And then maayo ang pagka-arrange sa ilahang mga stalls, no? So, muna yung itsura mga higala. Try na ito suroy sa second floor mga higala kung saan naa dito. Na to. Modernized like, no, mga CR. Now na to dire sa taas. So ang iyang design mga higala is ano, kanang high ceiling siya. So mo ni siya ang itsura sa ground floor mga higala kung nakakadiri sa second floor, no? So high ceiling siya, no? Maayo ang pagka-design aning kuan nga palengke kay well ventilated. Gawas sa high ceiling ang iyang design sa gawas sama sa kung gingon ka ganina. Kuan na to, close up na to. Mo ni siya ginakuha niya para dili kay maka-absorb ang kainit, no? At the same time ang airflow, no? Ipagawas niya ang kainit nga mga kuan sa atop. Ingunahan siya. No, bisag walay air condition ang iyang temperature sa sulod kay kuan siya okay siya para makastay ang kuan mga tao, no? Dili kayo igang. So muna siya ang purpose ng design, no? Sa second floor na diri ang mga stall sa mga like mga gulayan diri mga higala, no? And then ay mga bugasan. So more on mga kuano, mga grocery items. Oh, wala pa yata ang uban. Wala pa kay mga nag-occupy diri nga area. So nindot pud ang mga stalls diri or mga store, no, sa ibabaw, no? No? Dayon pa pag renovate ang mga merchant nga naa diri sa second floor. Sa second floor mga higala, kanon lain-lain lang ang mga baligya diri. Gawa sa mga grocery items, napoy mga kaldero, planggana, maingon ana ang naa diri sa second floor. So busy pa ang mga merchant diri mga higala para sa ilahang pag-prepare sa ilang mga opening, no? So inaanay, mura yun siya ganang kuhan mga higala, no? Sa mga malls. Napoy mga painitan diri mga higala, oh.
May mga kakanin. May mga kakanin. So inana no, ang ato ang nakita dire sa second floor. Tapos muna ako maingala. Ang nasa first floor na ang fish section, ang meat section o ang poultry na section. Sa second floor is mga stores, mga klase-klase lang na mga grocery items and mga gamit sa balay sama sa kaldero, langgana, no, mga inana no. Atong suruyon ang third floor. Wala pa, dili pa open ang third floor mga igala. Ang open lang ang first ug ang ground floor ug ang second floor. Buna ko diri sa may second floor na area, wala pa kayo naka-start ang mga store owners sa ilahang stores. Wala pa nila na open kaya ang uban pa iyahe pagka ng kumbaga finishing touches no. Nagakumpuni pa sila. Kumbaga i-customize pa nila ang stall or ang store nila para sa ilahang liking no, according to their liking no. So far maula man ang akong mahatod sa inyo mga igala no diri sa Agdao Public Market no, Agdao Farmers Market. And again dili pa open ang third floor no. So far mauna siya. So kana lang sa mga higala nga atong vlog episode karon, lang sa natong discussion karon. So thank you very much for tuning in, and kung wala pa mo naka-subscribe, please click the subscribe button and para updated mo sa atong mga bagong upload, may tungod or may kalabutan sa progress no sa atong dakbayan. Kana lang. Bye-bye.